Asa naman po naglag-lag si Papa ba mga kabarangay nga no na may dako kay nga takuri diri dapita. Bitaw mga kabarangay, asa ko karon. Well, na ako diri karon sa Amaya View mga kabarangay. O diri sa may Indahag. And syempre lingaw kayo mi diri no. Mo nga panahon katong fiesta sa Cagayan de Oro nga naka-decide mi nga magpabukid kay human na magsimba sa St. Agustin Cathedral mga kabarangay. Nakita na mo nga busy kayo ang kuno ang syudad no, so medyo crowded. So mo nang naka-decide mi nga natunon tas bukid, pabukid ta kay para iwas sa saba o ka hasol sa mga tao. Mao na nga naabot mi diring dapita mga kabarangay. Daw nalingaw ba yapon mi? Maski pag lingaw diring dapita ka halos tanan tao tuwa na to sa ubos. Magmatagak ta dali. Siguro mga paano 10 meters. Actually, daghan pa kaming nalaagan diring dapita nga area, pero dire lang ko naka-video gyud kay medyo katugon na po ko ani nga tayo magud mga kabarangay kay. Layman ka. Ay sayo ba gamatay yung papa mga kabarangay. Mo na nga sa akong vlog, dire ra naka-focus. O again ha, sa mga nangutana, mo ni ang update karon dire sa may Amaya View mga kabarangay, dire sa may Indahag. All right. Good day.